Mayong hapon mga igsoon. Tuon na punta ron sa pulong sa Ginoo. Ang ato ang padayag ron na pulong sa Ginoo dirita sa Mateo City versikulo 13 o 14. Pulong sa Ginoo nag-ingon, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Verse 14, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay raang nakakaplag niini. Ang Dios magapanalangin siyang pulong. Now, karon ato ning i-analyze mga igsoon. Unsa may pasabot ni Matthew ani? So ang writer nagpasabot nga naay duha ka dalan. Dalan sa ganghaan, dalan nga masayon ug dalan na malisod. Now, unsa man ning una? Unsa man ning giingon sa writer nga dalan padulong sa kalaglagan or lapad siya na dalan nga mao daw gipili sa kadaghanan. So nag-refer na yung mga igsoon sa ato ang dili nga pagkinabuhi, no? Matag adlaw nga atong choice sa ato ang kinabuhi. For example, naay mga tao nga naano lang gyud sila nag-focus sa pangwarta, trabaho, mga bisyo, inom, sugal, sigarilyo. Kana nga dalan, kabalog yun ka nga padulong yun na sa kalaglagan. Padulong yun ka ana nga magpalayo sa Ginoo. Ano man, kay ingon man ang pulong sa Ginoo, sa inyong pagpangita sa dalan, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi. Nagtudlo siya unsa jud pagsubay sa kinabuhi ha. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan kay sulod kamo sa higpit nga ganghaan. So ang choice manggod sa mga dili believer, naragyon na sila sa sayon, no? Walay bawal, walay gilikayan, walay gikuanan sa kinabuhi ba, walay gikahadlukan. Kung unsa ilang gusto buhaton nila. Mao na siya ang ganghaan, dalan nga padulong sa distraction nga giingon dire, no? Padulong sa kalaglagan. Nga naman sayon ra manggod. Sayon ra kay mo buhat og sala. Sayon ra mo desisyon para sa imong kinabuhi. Wala kay laing gikahadlukan. So sayon lang yun na siya kay kung magbuhat ka og daotan, di man kay kahadlukan na. Buhat kag bisyo, mga bisag unsang mga malaway, mao man ay padulong sa distraction. Pero naay giingon ang writer dire nga ingon siya sa ikaduha nga kwan, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan, no? Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. So daghan yung nagsubay aning kalaglagan na dalan. Ingon ang ikaduha, ingon ang verse 14, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang nakaplag na ini. Ang pasabot ani mga igsuon, lisod man gyud mahimong Kristohanon. So duha ka dalan ang gisgutan diri, dalan sa unbeliever ug dalan sa believer, no? Ato nang kuanan magtotoo ug dili magtotoo. So kaning libro, kaning nga sulat, wala ni nag-refer sa kuan ha, sa kumbaga nag-refer siya sa kanang binuhatan nga aron maluwas. Wala, dili na mao na ang gipasabot diri mga igsoon, ang imuhang dili nga ginahimo ba, gina-action, gina-desisyon sa imong kinabuhi. Ug asa gyud ka na busy, asa gyud imuhang panahon, no? Napabakay panahon sa Ginoo, wala na. So wala na nagpasabot nga ang gistoryahan di kinabuhing dayon, no? So ang kinabuhing dayon lahi maguni. Ang kinabuhing dayon nagiingon diri mga igsoon, si Jesus Christ.
Kay ingon nimo sa imong isumpay sa John 14:6, imong basahon na siya, ingon si Jesus dra, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ako ang kinabuhi. Kung gusto ka nga makaadto ka sa eternal life, sa kinabuhing dayon naghisigutan diri, sunod kang Hesus, no? Dawata si Ginoong Hesukristo nga mo'y makaluwas nimo. Mo'y kasiguruhan sa imong dalan padulong sa kinabuhing dayon. So ang sulat diri para yun ni sa ato ang dili nga ginahimo sa atong pagkinabuhi, ining kinabuhi. So may ingon mo gud ni sila nga kani daw nga bersikulo nag-refer daw ni sa kinabuhing dayon. So wala gyud ni siya nag-refer sa kinabuhing dayon, mga igsoon. Nag-refer ni siya sa atong paglakaw ni ining kalibutan na. Kung imo ning imo jud ning i-analysis, no? Kay ang Bible analysis dako kay kahimuan sa atong kinabuhi kung magtuon ta. No, naanatay idea unsaon pagsabot ang pulong sa Ginoo. So ang gipasabot diri mga igsuonan ko diha, no, kang Kristo, choice sa imong kinabuhi. Asa man ka karon, no? Naay mga tao karon nga wala na jud pakialam sa Ginoo. So mao na ilang ginatinguha. Daghan kay nagtinguha anang mga dalana na kanang sayon, walay bawal, no, daghan kaayo. Daghan kay nagtinguha ana. Pero ingon sa writer na ay duha ka dalan. Choice sa tao kung asa siya moagi nga dalan. Kung asa siya happy nga dalan. So para nako sulod ta sa sigpit nga dalan. Mao na ang dalan nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Nga walay sala, walay bisyo, walay sugal, wala tanan, walay bawal. Kay ngano kung nag-share mao ka sa pulong sa Ginoo igsuon, nagatudlo ka diri sa social media unya makita sa imong kinabuhi nga naa pa kay bisyo, naa pa kay inom, kusog pa kamo inom og mga makahubog, kusog kamo sigarilyo, kusog pa kamo sugal, dili ka panalangin para sa imong palibot ba. So makuan murag guilty ka, no? Kay makita sa imong kinabuhi nga ngit-ngit pa sa wala nagtudlo imong kinabuhi. Once ka na ikaw magtudlo sa pulong sa Ginoo, himuha jung example ang imong kinabuhi sa mga uban nga nagtan-aw nimo, sa imong palibot, sa imong pamilya. Kay si Apostol Paul gani nahimo siyang panag-ingnan sa early nga mga Kristohanon. So ang hisgutan aning nga bersikulo mga igsuon kaning Matthew 7:13-14 ang ato ang matag-adlaw nga kinabuhi. So kung gusto ka makaangkon og kinabuhing dayon, tuohi si Jesus nga namatay sa cross para nato tanan, no? Para nimo, kay siya lang ang makaluwas. Ug human ana dawata siya nga imong Dios ug manluluwas. Gibayran na niya sa cross imong mga sala, giluwas ka niya, giabrihan na niyang langit para nimo. Please, dawata siya. Og human ana paglakaw subay sa dalan ngayang itudlo nimo. Mayong hapon, daghang salamat sa tanan.